Usa ka motorcycle rider ang nalanding sa Tambalanan human bangga sa laing nakamotorsiklo sa First Mactan Mandawi Bridge. Gingong hubog ang naasoyng motorcycle rider. Ano ang report? Sa kuha sa CCTV sa First Mactan Mandawi Bridge, makita kining usa ka motorsiklo nga nagsubay sa lane gikan sa dakbayan sa Lapu-Lapu paingon sa Mandawi City nga daw nag-ikis-ikis ang dinaganan. Ug samtang kini gadulhog sa bridge alas 5:16 niadtong Sabado sa buntag, diriyot kining makabangga og duha ka motorsiklo sa pikas nga lane. Apan ang ikatulong motorsiklo nga nagsunod, wa na makalihay. Tungod sa impact, nahiagom og mga samad sa naong ug mga pangusugbon og sa bukton ang mag-live-in partner nga sila si Jose Marileo Pagtakan, 36 anyos, ug Maricel Paculba, 21 anyos, nga luwan sa motorsiklo nga gibanggaan. Samtang nahiagom og grabing samad sa naong ang motorcycle rider nga si Melvert Saladaga, 21 anyos. Itong isa katong sa Inmax, okay na. Ang iyang misis lang, ang iyang kalibin na yung mga bruises sa naong. Pero katong sa Aerox, ito sa Soto, ongoing, operahanan ko na ito dito. Siya may nagrabihan. Kaya ang iyang helmet, kuan man, kanang dili pulpis ba? Nasuta sa Lapu-Lapu City Traffic Police nga nakainom si Melvert. Actually, dito sa Karahay, nag-asma ko sa attending physician nito. Alcohol breath gid siya. Ang katong driver sa Yamaha Aerox. Hinuon, nagkasabot ra ang duha ka habig ug misaad ang mga kabanay ni Melvert nga abagahon nila ang tanang gastuhan sa Tambalanan sa mag-live-in partner. Uban ni Cleofer Lumayag, Luan Merondina, Balitang Bisdak.